Maayong buntag madlang people. Ako si Sunny. Ako si Lantoy. Mao ni ang Tinago Vibes. Na may itudlo sa inyo unsaon ani pag-abre. Sa wala kabalo ani unsaon pag-abli, tudloan ta mo. Sweeto kay ni. Atong prutas karon mao ni ang gitawag nga kuan, madang, mao ni madang. Marang bitaw ni sa kuan. Daghang tawag marang, madang mao ni siya. Kini mao ni siya durian. Tanawon tunok, mao ni durian. Ini madang durian. Ato ni ablihan ang madang no. Madang tong nahon, ano pag-abli sa madang. Kini madang man ni. Nahon ni siya pag-abli Ana. Medyo kuan man siya, hilaw manggod, gahi pag-ablihan. Nahon gyud pag-abli sa madang ana. Birahon nimo, ana gyud ka. Pungango. Birahon nimo ana. Di ba may kay siya mo kuan ba? Mutudlo sa inyo ha. Bukoy kayo ana. Kay kuan man ni, kanang durian man ni. Durian man ni durian. Durian. Ikaw na bahala ka bli ana. Kani mao na siya mo siya ni kini. Mao na siya kuan. Mao na siya silyo ana man yo. Madang ana on ni gabli. Diba? Diba? Kasa diri ano. Diri ano. Diba? Diba? Abli na? Diba? Ay, maabli ba? Mao na siya ito Lantoy. Basta kuan. Mana eskrito gyud, Lantoy gyud. Mana eskrito sa pag-abli. Ay ga maabli ba? Nahibalaan ninyo mga dol. Muso ang pag-abli sa kuan sa durian. Kutsilyon ra. May madang nya na ablihan mo kay nahaw naman ning kuan durian, lami ka durian gyud. Nya, kabalo na mo mga dol. Lami kayo. Tanaw lang mo sa diay mo ha kay kami kang kawas mo diri. Kami siya. Mura magkami? Tanak niyo mo niya. Ato lang nang doon niya. At sahon tanak. Kaya mong madang. Kabalo mo na yung matsa kanay Kana. Kana siya. Ano siya? Di ba? Okay. Dagko ka ni. Tansa na ng durian no. Kaon na si Lolo. Si Lolo Jose na kaon. Batin lang kaon no. Lah. Unya ni ablihan ang madang kay pinising ito nga. Okay. Uber na siya ay. Uber.